Gipaygayon ng first quarter Board of Trustees meeting sa City College of Bayo 1. Diin detalyadong gipresentar ang mga plano alang sa proposed site development plan sa CCB Campus 2. Ang maong proyekto gilauman nga maghatag og dugang nga pasilidad ug kahimtangan sa pagkat-on ug target nga mag-abli sa tuig 2027. Isip kabahin sa padayon nga pagpalapad ug pagpaligon sa institusyon. Ang maong meeting ipanguluhan ni City Mayor John T. Raymond Jr., inubanan ni Vice Mayor Rosmar Ayan Tihing, uban sa mga miyembro sa Board of Trustees sa City College of Bayo 1. Gitambungan usab kini mismo ni Dr. Raul C. Alvarez Jr., CHED Regional Director for Regional Office 18, nga naghatag og technical nga giya, suporta og mga rekomendasyon aron masiguro nga ang mga plano ug programa sa kolehiyo nagtuman sa mga pamantayan sa Commission on Higher Education. Sa maong higayon, opisyal usab nga gianunsyo nga ang Bachelor of Science in Tourism Management ug Bachelor of Science in Entrepreneurship nakadawat na sa ilang Certificate of Program Compliance. Subay sa CHED Memorandum nga epektibo sa academic year 2026 to 2027. Kini nga sertipikasyon nagpasabot nga ang maong mga programa nagtuman sa gikinahanglan nga mga standard sa kalidad sa edukasyon ug andam na nga ihalad sa mas daghang mga estudyante. Sa kinatibuk-an, kini nga mga kalihukan ug kalampusan nagpakita sa ligon ug padayon nga paningkamot sa City Government of Bayo 1, sa Board of Trustees ug sa City College of Bayo 1 sa pagpaligon sa kalidad sa edukasyon. Kini si John Christine Rewello gikan sa Media Bureau. Ibayo Bayo 1, kita ang Bayo 1.